everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Sultihi ko. Kinsay amahan sa imong gisabak. Franco, kinsay amahan. Ang hilak na sa... Kinsay amahan ba? Kinsay amahan sa imong gisabak. Di ka makatuo, pero Kinsay lagi amahan? Ha, Andy? Kinsay man? si Chris, Oh, si Chris? di ka makatuo, no? Sige, katawin ko. Katawin ko. Si Chris? Part, Andy. Katawin ko. Katawin Di ko. mo tabong katawa ko ni mo. Ayaw pagkatawa kay pinasanta mo ko ni mo. Wa man naman na yun ang akong pagpakamatay, pues. Uy, makapugong na ako. Nga patyo na ko si Chris. Oh, si patyon ni mo si Chris. Patyo na ko siya. Kung imo siya patyon. Kinsay mga mahal sa imong anak. Ha? Kinsa? Ikaw, Franco. Oh? Tingalig. Dili pa tingalig tantong uwaw. Kung pananglit. Ikaw ang mahimong amahan sa kong anak, di ba? Part, Andy. Unsa man? Pagklaro. Mga amahan ka ni o dili. Sulti. Kay patyo na ko ang amahan nga bayot nga mao si Chris. Part, Andy. Tubag ba? Muangkon ka ni ako gisabat? O dili? Miss Babes, na sila ay. Si Franco o si Andy. Ay, salamat intahon. Napugnan kit intahon ni Franco si Andy. Oh, Miss Babes. Kumusta man ka, Andy? Ha? Tinuod ba nga gusto ka magpakamatay? Miss Babes. Ganahan lang, Miss Babes. Ha? Anak lang? Andy, mahimo ba? Ayaw paghatag og problema. Sorry, Miss Babes. Ang pagpangayog sorry, dili na problema. Ilabi na gyud ang pagpasaylo. Mahimo gid kaayo na, Andy. Pero utang buot lang, ayaw paghatag og dakong kabalaka. Sorry kayo, Miss Babes. Oy, Franco. Nano ka mang nakinukto ka man? Nang Inday. Sabang ka, ikaw sa'y na problema, ha, Franco? Uy, tao may problema na. Maminti mo ng butangas kalibutan, di ba? Unsa man siya problema? Ako rin nang Inday. Ako rin eh. Dili ka man mo share sa mga prima, ay. Basta dog ikaw ang sunod nga magahikog, ha? Oh, bako ka rin ng Inday. Moingon ka lang ni Ana. Pero basta iluom na ni mo mong problema, do. Makahuna-huna agad ka nagdautan. Sama kang ande. Oh, nang Inday. Nana, sige, oy. Di ka man mo tingog. Ala, sige, biyaan tanaw na ka. Sige, padayon lang ng Inday. Huwag ako mabuang, ani. Buang kong kuspata, dili ako. Ako hindi maalasan niya, eh. Kanahan gini si Crispulo, eh. Bida. Siya mas kisabak ni Andy. Pabayot-bayot lang pero gisarikbot si Andy. Ano bida? Nusa ka rin itabo, no? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya
or click the link on the description below. Yan, saman. Manang istoryas, Miss Babes. Oh, human na. Doon na kay sulti niya. Doon na. Imong isultihan nga. Ako'y amahan sa imong sabak. Gusto ka konsultihan? Oh, Sigam lang mata nimo. O magkamakatingog. Gusto ka? Sultihan ako siya nga ikaw mo'y amahan ini akong gisabak. Tubag, Franco. hindi. Kung sa naspagi nga maluwas kasi mong kawawan. Ikaw mag-igo. Franco. O niya. Dili ka sakitan si Miss Babes. Sakitan. Sakitan man. Doon na may relasyon o aman. Naniguro lang ko. Kuhan kining, niyan lang tingalig. Maniguro siguro. Aw, basta mangutana siya usab na ko. Sultihan ako siya ka nagsabak ko. O ikaw ang amahan. Part Andy. Tabang man ka nag-imo na ako. Madili mo katawa ang tibuok kalibutan ako. Kaya kung mahibaw ang uban nga si Chris Bayot ang amahan na akong gisabak, ambot lang. Mag-viral tingali. Gusto lang kong maibaw. Kanus ang unay tabos, Chris. Franco, Tugan ko. Nus agagibughan niya. kato na nga hubog mi. Kipahimuslan ko sa baboyng dako. At tungura. Labi ang hubugan na mo. Blackout ko. Mao ba? Diyan ako nasuta nga iya kong hilabtan. Sa amo ng pagmata. Baya, ano? Sugod na kagatawa, no? Sige. Bahakak. Kataw ikog maayo. Kataw ko. Kay ihinayon ako akong paghigog. Ginanggaw diya. Nanggaw ka. Pagkatawahay mo, anak. Tingaling ka. Mao na yung dakong swerte ni mo. Nako ra di ay. Wala kay apil. Oh, Ikaw kay amahan ani. Part Andy. Nakabantay ko nga permi silang magsultihan ni si Franco o si Andy. Og ingon sa nagkasinabtanay sila. Oh. Ganong matingamang ko. Nga bisan tuod og lakin na si Andy pero babae ba gina siya. Ang akong aksyon na sa duklapad. Si Franco, magpahilot ko niya. Anak. Napas mo ka? Ginantan mo ka? Ang butog nga nun ni, uy. Sige pa, Franco, padayon na. Sige na, ayo, hilot, bi. Oo, Sige lagi. na. Niya. Kalami. Kalami. Gini mo muhilot, Franco, uy. Tunal sa kana na bidaw eh. Ayaw pagbuot, good. Gibayran, beti ka, ha? Pasagdi ko. Sige pa, padayon pa. Padayon pa. Kana. Ande. Ay, dali, oy. Kay may nangita ka nimo. Ha? Kinsa man ang inday? Aw, dali lang. Kay, importante man ang iyang tuyo. Ali, sunod na ako. Kinsa ba na, oy? Sunod lagi, ay. O, lagi. Oy, dali. Nara siya, ay. Andy? Oh, salamat nga. Nagkita na kita. Ug luwas ka. Paabot ako. Kuhaon akong kutsili aron patyon tika. Andy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.